natay ginaingon no nga panultihon nga nag-ingon walay pagmahay nga nauna. Totoo tana. Bitaw no kay kung naguna pa nang magmahay, adili na di na mahay. Kuan na siya kanang planado na no. Planado kayo. Tinuod bitaw kanang walay pagmahay nga naguna. Ug nahitabo na kana bitawng do na gyud tay maayong intention. Maayo atong una-una naginaota nga maayo og resulta sab sa ato ang gihimo. Pero kasubo nga murag ang tubag sa ingon tag sa tawo nga atong gibuhatan og maayo no kanang wala mahisubay sa atong gidahom nga tubag o resulta munang maingon tag mahay ta sayangan ta no sayangan ta. Mga igsuon sa atong unang pagbasa karong adlaw dunay usa ka butang nga gi-mention sa nagsulat sa basahon sa Genesis nga ingon tag klaro kayo nga iyahang gi-describe ang gibati sa Ginoo nga ang Ginoo mura og tawo. Pero sa ingon ani nga paagi iyahang sa iyahang pagsulat iyahang mapadangat no mapadala niya sa dali nga paagi ang mensahe sa in a way unsa ang gibati sa Ginoo sa dihang human niya mahimo o mabuhat ang kalibutan nga nindot kaayo lakip na niini ang tawo unya sa dihang di ay ang tawo nga iyang gihimo mo misupak man di ay sa iyahang gihatag nga balaod o sugo mao nga niining tungura aron nga pag-describe sa ingon tag gibati sa Ginoo quote unquote di gud tao ang Ginoo no pero lagi sa atong giingon nga aron dali ra ma-describe ang pagulagway lang kung unsa ang epekto sa gibuhat sa tawo nga sala matud pa niya first sentence mismo niingon siya sa pagkakita sa Ginoo sa hilabiang kadahutan sa mga tao sa kalibutan ug kanunay lamang ngilad ang ilang gihuna-huna nagbasol siya nga gibuhat niya ang tao ug gibutang sa kalibutan nagbasol regretted or repented sa ako alang pagpag-unahuna lang dili ko biblical theologian ha pero sa akong unahuna murag dili appropriate ang Cebuano word nga nagbasol. Kay ang English translation ani kanang repented. Nagbasol, nagrepent, pagbati kon ang tawo nakahimo og sala o daotan. No, di ba? We are called to repentance. So hapit na biya na 2 weeks from now muna na ang tema sa ato ang panahon sa sa Kwaresma, no? So tanaw nako dili kayo appropriate ang nagbasol o repented sa English. Ang sa akong tanaw, sakto siguro nga Cebuano word ani mao ang nagmahay. Nga sa English regretted. Doon na mo yung mga Bible diary, ang translation is regretted, no? Regretted. So I think that is a way again pagpaagi sa pagsulat sa author sa the book of Genesis nga gi-describe kung unsa ang gibati sa Ginoo kadihang wala na hisubay ang dalan sa tao, ang lihok, ang gibuhat sa tao sa iyahang mga plano. And so nagmahay siya nga iyang gihimo ang kalibutan o lakip na niini ang tao. Kaingon tag laina pud no nagmahay regretted pero mga igsuon ang buot pasabot niini nga bahin sa pag-describe sa author ngadto sa ato ang Ginoo mao lang nga gigamit niya ni aron ka
an image, no? Paghulagway ra gyud nga ang sala ug ang atong pataka o pasagad nga pagbuhat sa dautan ingon tag wala gyud nahisubay sa kabalaan sa Ginoo. So, this is simply a way to picture or to express in a like an image the incompatibility of sin with that of the holiness of God. Mao na nga in a way ang Ginoo nagmahay, nagregret sa iyahang gibuhat. Nganong nagregret man? Nagregret, nagmahay tungod kay maayo man kayo iyang gibuhat. Unya lagi wala nahisubay sa iyahang nindot kaayo nga plano. Ang Tagalog nga word sa regret or pagmahay is nanghihinayang. Nanghihinayang. Sa ato pa, something that is precious to the person. Something of higher or highest value. Unya karon nasipyat, no? Dili mao ang resulta. Muna nga labi-labi ang iyahang pagmahay. Nanghihinayang siya. Kasi nguntag sa kadako ba naman, sa kanindot ba naman sa gipakita sa Ginoo apan wala na ang tubag sa tao, wala na hiuyon ni. So this is really more of telling us, nagpadayag diha kanato, nga dako kaayo ang gugma sa Ginoo. Kani sa kadako sa iyang gugma, diha sa paghimo niya nga makig-usa kanato, diha sa iyang anak, ang atong Ginoo, diha sa atong ebanghelyo, murag wa man gyapon siya matagam. No? Sa Tagalog, kung nanghihinayang, nag-regret, ginaingnan man ta, huwag kang madala ha. Huwag kang madala, ayaw katagam. And this is really what happened in the gospel today. Nga human ang Ginoo naghimo sa duha ka katingalahan nga panghitabo. Ang una sa chapter 6 sa Ebanghelyo ni San Marcos, ipakaon niya ang 5,000 katao, pinaagi lamang sa 5 kapan. Nya pila ang ilahang nahipos na sobra 12 kabukag. Sa ikaduhang higayon, sunod lang na siya, chapter 6, then Mark chapter 8. Mabasa nato nga ipakaon na usab niya sa katingalahan nga paagi ang 4,000 ka mga tao, pinaagi lang sa 7 kapan. Imagine that. So, ang mga tinunan ni Jesus, nakasaksi niini. Nakasaksi niini. Apan karon sa dihang nana sila sa sakayan, giingnan sila ni Jesus nga pagbantay kamo sa igpapatubo sa mga sapan, sa mga ni Herodes o sa mga Pariseo. Diha anisod sa ilang hunahuna na nag-ingon siya, nagsulti siya ni Ana tungod kay usara kapan ang ilahang gidala. Again, barabag nakaingon si Jesus, ayang gibati siguro. Kaingon siguro siya, usam ning mga tawhanan ni, di pagsalig na ako. 5,000 katao, napakaon sa 7 kapan, 4,000 katao, 5 kapan, 4,000 katao, napakaon pinaagi sa 7 kapan. Wala pagsalig. Siguro, atong tungura, no? Sasakayan sila. Bati po siya pagmahay. Mura ra magnahulog o inguntag pagpasikat. Spectacle ang maong panghitabo. Kay wa man gyud nila nasabtan. Mabitaw nga samtang nagbasa ko sa Ebanghelyo, katawa ko tungod kay siguro kana bitaw rabag continuation sa kuan pod kagahapon nga nanghupaw na ang Ginoo ba no? Exasperated na kaayo kay mga tao nangita og kanang sign timaan diri grabe gyud ang iyahang
Rabag prangka bitaw kayo nga wala na gyud siya kuan sa iyang mga pulong ba way pugong. Kaingon na gud siya bugo na bagayod kamo kaayo. No? Wag gyapon mo kasabot sa unsay buot pasabot sa timailhan, sa pagpakaon, sa daghang tao pinaagi sa pagpadaghan sa the multiplication of loaves. Siguro, in a way, si Jesus nga tao sama nato usab, iabot siya sa punto nga pagmahay. Maybe the people are not yet or were not yet ready at that time. Di pa siguro sila ingon nga andam nga makasabot dayon nga ang kahulugan sa maong pagpakaon sa daghang tao pinaagi sa gamay lang nga gidaghanon sa mao nga pagpadayag nga ang Dios, ang Mesiyas, ana kanila, nag-uban na kanila. But the people were not ready for that. Pero mga igsuon, bisan pa sa ingon tag, niabot siya sa pagmahay, nga nang puntuha. Timani, diya sa Ebanghelyo, nagpahatag yapon siya pasidaan, no? A warning. Pagbantay kamo, nga matod pa niya, bantay kamo sa igpapatubo sa mga Pariseo ug ni Herodes. Kay masayang lang, makawang lang sa ka-warning sa iyang mga tinun-an nga nakiguban kaniya. Kawang lang ang mag-ilang makita, ilang madungog, ilang masaksihan tanan sa papakiguban kanila kung ang ilahang una-huna, ang ilahang mga nakita, no? It's more on looking for proof. Wala gyud pagtuo, no? Lisod kaayo. But this is a warning also. Nga aron dili sila magmahay sa umaabot nga ang bililhon nga ilahang kasinatian karon magdala kanila ngadto sa ining timos o bug-os na pagtuo sa Dios. Sa mga igsuon ni ining Santos nga misa, atong pangayoon sa Dios ang grasya nga diha sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, mutubo kita sa ato ang pagtuo. Tubo kita sa atong pagtuo ug nga sa ingon dili mo abot sa panahon o sa punto nga magmahay kita sa mga nindot kaayo nga atong mga